Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang perfect nga tao para sa Ginoo di ay dili ng tao nga naangkon niya ang tanan. Ang tao di ay nga perfect, kana di ay tao nga sama niya ni Kristo, kamaong muhigugma sa tanang tao. Ing na imong tupad, ing na wa kay gidumtan ron. Kana peligro na, di na ka perfect, bisag summa cum laude pa kasi inyong eskwelahan, pero daghan kay kag kontra, dili ka perfect. Bisag kada exam 100 gyud imong kuha, pero daghan kay kag ikalagutan, di ka perfect. Muna matud pa ni Kristo, ang makapahimo natong hingpit mao gyud ang paghigugma sa tanang tao, buutan dili buutan. Mga tao nga atong higala ug mga tao nga atong kaaway or kadtong nagsigig pangaway nato. Ug tungod niini, ang perfect sad nga tao tungod kay mahigugmaon man siya sa tanan, manggihatagon. Mao na nga diri sa atong unang pagbasa, ang taga Macedonia nga nagantos og daghan kay kalisod nga financial ug uban pang kalisdanan matud pang San Pablo, nagsigi og panghatag. Wa sila ba magsigig kwenta ba nga sila naglisod, ni tabang sila lain sad nga naglisod. Gani mga igsoon, ang atong mga santos ato man ni silang giisip nga perfect, mausad ni ang ilang kinaiya. Sama ni San Roque, nang hatag siya, nya siya nagkalisod. Saint Francis of Assisi, nagpakilimos aron manghatag sa uban nga mga makililimos. San Isidro Labrador, pananglitan, sa iyang pagtrabaho nga porting lisura, nang hatag sa iyang isig katrabahante. Pangutan-an sa di mong tupad, ing napulos magitaron naglisod, sige kag palit og sitiyo mopatukod tagbalay sa mga taong way balay. Ana siya. Kinibitang ato mga proyekto dinhi sa mga miaging mga pamalit na tug slots, pulos-pulos mangita naglisod, pero nakahimo tag nindot nga mga istruktura, mga proyekto tungod sa atong
pagpanghatag bisan pag naglisod ta. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo kalag ko. Kanus aman makadayeg ang atong kalag ngadtos Ginoo kunwa siya'y sala. Ang kalag nga gitabunan sa daghang sala mag-ago na sa kasakit o kasakit. Pero ang kalag nga way sala magsige nagdaig sa Ginoo. O kanus aman maway sala ang kalag basta magsigig higugma, magsigig tabang ngadto sa uban. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita karon ngadto sa Dios nga atong maluluyong amahan ug moingon kita nga masaligon, amahan pamatia kami. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan mahimong panig-ingnan alang sa katawhan diha sa paagi sa pagpasaylo ug paghigugma ug sa ingon maglarawan sila sa kabalaan sa Dios ngadto sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga nasuko ug naglagot sa ilang isig katawo, makaamgo nga ang ilang gibating kayugot ug pagdumot, magpahimulag lamang kanila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga pamilya nga nagkabahin-bahin ug nabungkag tungod sa kawalay pagtagad sa usag-usa, makadiskubre sa ilang naandang kasuod ug kamabination, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga masakiton makabaton og kalinaw sa hunahuna, kay naila nila ang ilang talagsaong papil sa ilang pakighiusa kang Kristo sa iyang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa kalinaw ug sa kalipay didto sa Diosnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Maluluyon o makagagahom amahan, dawata kining among mga pagampo, nagituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.